Adventure and back my channel Renato Kilato Loy Adventure atong aryo na panginabuhi sa bulanon kining namaligya og Facebook ko ka Adventure. Mayong buntag ma'am. Kasi nga na to ma'am? Ninya. Gunayan. Si Mr. Elmer. Si Sir Elmer Katani. Katani. Wala pa may kasal ma'am? Wala pa. Pero na may bata? Wala po. Wala po. Okay, ka-adventure. Atong gyari ang pangyabas sa mga katawhan kining namaligag Facebook ko ka-adventure. Diri sa, saan yung barangay sir? Atsila. Barangay Atsila, lungsod sa Ubay ka-adventure. What's up ka-adventure? Okay, what's up ka-adventure? At atong gyari karon ang panginabuyan sa bulanon kining namaligya o Facebook ko ka-adventure diri sa barangay Atsila. Taga asa mo? Taga diri lang Atsila ma'am? Taga barangay Kasati. Ikaw sir? Sambuanga. Sambuanga. Dugay na mo ani nindo ma'am? Yes. Pila na ka tuig ma'am? 1 year. Okay. Ari lang mo diri medyo nag-display sir. Okay. Okay, ka-adventure, si sir ang tighiwa sa tigtadtad sa lubi. Unya kanang yang bukon ka-adventure na makita karon gibuak ni sir ang lubi, ang butong ang tawag diri ka-adventure niya. Makita karon ka-adventure ang mga unod nga nipis pa siya ka-adventure. Muna siya ikay tig kuan pud ma'am, ikapuy tig kuan sa unod. Okay, na makita na to ka-adventure ang gibuhat ni ma'am. Wadi mo display sa lungsod sa Ubay ma'am? Wala diri lang. Okay. Ka-adventure katumangan ang ngita og pinakalamian nga Facebook ko ari alang diri sa kaning highway padong sa lungsod sa Ubay, padong sa lungsod sa Trinidad Bohol ka-adventure. Na sila sa highway karon diri ka-adventure nag-display sa lang pris nga lamian nga buko ka-adventure. Hilabi na ni ma'am, tingnan ni ma'am. Hilabi na gyud ni ma'am Ninya. Gunayan ma'am. Okay, si sir po ang tagtadtad sa mga lubi ka-adventure. At makita karon ng ka-adventure ang mga lubi nga di sa gikaning mga lubi sir. Mo ni mga lubi ka-adventure. Tagpila may palit niyo dito dong sa lubi? Tag 5. Ikaw mo kat? Pila ka lubi nyo na palit karon? 150. Tag 5 ang yung palit, pila ilang kuha? Tag 10. Ana mo tag 5 pod. Okay, ka-adventure. Kasi nga na to. Ninyo Paridis ka-adventure. Ang ilang nakuha karon 150 ka buok. 150 ka buok ka-adventure. Ang ilang palit dito tag 5 ang buok, unya ang palit ni Sir Dere tag 10 ang buok ka-adventure na sila ginansya tag 5. What's up ka-adventure na ni palit ni ma'am? Ato makita karon, tagpila ka ng usa ka baso ma'am? Tag 10. Pila ka baso ilang gipalit ma'am? 2 ka baso. Okay ka-adventure, ato makita karon ka-adventure ang ilang mga customer nga namalit sa ilang fresh buko ka-adventure ni Ma'am Ninya Gunayan og ni Sir. Mo na ilang panginabuhian sud sa usa ka tuig ka-adventure. Mo na gyud sila kuan kanang ilang panginabuhi. Mo ni panginabuhi sa mga bulanon ka-adventure. What's up ka-adventure? Ato makita karon ang atong panginabuhian sa bulanon kining namaligya og fresh buko nya na po ilang mga customer nga gilamian sa tungod sa kalami sa fresh buko gibalik-balikan jud ka-adventure. Nya ma'am ari jud ka tigpalit ma'am og fresh buko? Okay. Mega shout out ni Barangay Captain Dalugdog, akong kinakusgang amigo, si Kapitan, gwapo sa Kapitan at sa Atsila. Og ni Barangay Kagawad, sa akong pari Kagawad, Kagawad Dilpin Mabanag, shout out ninyo sa barangay official sa Barangay Atsila. Og gilabi na ni Barangay Captain. Okay, what's up ka-adventure? At makita karon ang nagkuskus na si ma'am sa unod sa lobby ka-adventure niya, isulod niya diri sa sudlanan. Kapay.
Okay, what's up ka-adventure? Natas panginabuyan sa Bulanon karon. Kining naninda og fresh buko, ilabi na ni Ma'am Ninya Gunayan. Atong makita karon. Okay, what's up ka-adventure? Karon ka-adventure ni tilaw ko sa lamian nga fresh buko diri kang Ma'am Ninya. Diri sa Barangay Chila. Pinakarami ka-adventure ang iyang fresh buko ka-adventure. Gibutangan ni og gatas, Ma'am? Wala na, oh. Fresh nga buko ka-adventure, wala na butangi og gatas ka-adventure. Tamis kayo ka-adventure ang ilang buko diri ka-adventure ni Ma'am Ninya. Katong nangita og mga lamian nga buko ariya lang sa diri sa highway sa Chila, padung sa lungsod sa Ubay o padung sa lungsod sa Trinidad Bohol ka-adventure. Unya ang yang mister po ang tig kanang hiwa ka-adventure, tig tadtad sa mga butong ka-adventure, mga lubi ka-adventure, mo ni siya ka-adventure. Pila ka lubi inyong mahurot, sir, sa usa ka adlaw? 100. 100 ka lubi ka. Di gyud masiruhan, sir, di masiruhan. Di gyud masiruhan ka-adventure ingani ka kusog ang ilang lubi nilang sir diri ang ilang fresh buko diri sa Barangay at Sila lungsod sa Ubay. Okay, what's up ka-adventure? Makita ka-adventure ang sabaw sa butong ka-adventure unya iyabunan ni sir dito sa butanganan. Nyara, magbukas ka, nyara. Naini palit. Naini palit o kanang kuan, kanang tubig lang. Apil na unod. Nganong di siya garap bugnaw? Hindi, laman ng kuanon ka na. Saan nila? Gamaon og jelly, ma'am. O gamaon nila ka-adventure og jelly mo nang kanang fresh jud nga buko ilang gipalit ka-adventure. Unya na po sila customer ka-adventure. Ato makita karon. What's up ka-adventure? Ato makita karon ang customer nilang Ma'am Ninya ug sir. Atong ging na si Sir Garnao sa kanang pamaagi nila. Muhurot sila og 100 ka lubi nga butong lubi matag adlaw ka-adventure. Unya dili gud sila masiruhan silang sir sa ilang sa ilang fresh buko tungod sa kakusog sa ilang fresh buko ka-adventure diri sa highway padung sa lungsod sa Ubay o padung sa Trinidad Bohol ka-adventure. What's up ka-adventure? Natakaroon panginabuyan sa Bulanon kining naninda og fresh buko ka-adventure diri sa Barangay at Chila sa lungsod sa Ubay. Okay, what's up ka-adventure? Nag-abot-abot ng mga ilang mga customer nilang ma'am sa ilang fresh buko. What's up ka-adventure? Nakaroon diri sa highway sa Barangay at Chila lungsod sa Ubay. Atong gyari ang panginabuyan karon kining panginabuhi na kining fresh buko ka-adventure. Labi na ni Ma'am Ninya. Nalagi lang mga customer ka-adventure na malit na ka-adventure. What's up ka-adventure? Ato makita karon ang paninda nilang ma'am kining fresh buko diri sa highway padung sa lungsod sa Ubay o padung sa Trinidad Bohol ka-adventure. Mga 1 year na silang ma'am naninda sa ilang fresh buko kauban ni sir. Sa ilang duha ra ang nagtimbayayong pagpaninda sa ilang panginabuhian ka-adventure kining paninda o fresh buko ka-adventure. What's up ka-adventure? Ako karon diri sa Barangay at Chila lungsod sa Ubay. Atong giari karon ang panginabuhian sa mga Bulanon.
Sa ka-adventure na po ilang customer ka-adventure nga ipalit sa ilang Facebook ko ato makita karon. Okay, what's up ka-adventure? Nagabot-abot ng ilang mga customer sa ilang Facebook ko ni Ma'am Ninya. Ito makita karon ang ilang mga customer ka-adventure. Kani sir, mo na iyong gipuyan sir? Ah. Bago pa nang gitokod? Bago pa? Wala. Kagawad? Ha? What's up ka-adventure? Na ilang customer na po ka-adventure nilang Ma'am Ninya sa ilang Facebook ko. Ito makita karon ka-adventure. What's up ka-adventure? Ito makita karon ang panginabuyan sa Bulanon kining mamaligya og Facebook ko ka-adventure diri sa highway padung sa lungsod sa Ubay. Unya nag ilang mga customer ka-adventure na malit ka-adventure. What's up ka-adventure? Salamat ma, balik-balik. Yeah, mao ni karon ka-adventure ang mga basiyo sa mga namalit sa ilang Facebook ko ka-adventure. Sa akong video, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure, God bless. Kaway ma'am, kaway sir, kaway.